Maayong balita! Pinakagi sa gipahat nga 38 milyones sa kagamhanang probinsyal, Barangay Salvador hangtod sa San Vicente Road sa Gutalak, simintuho na. Ania si Lori V. Capilin alang sa kinatibuk-ang detalye. Sementuhon na ang 2 ka kilometro nga dalan gikan sa Barangay Salvador, latas sa Matunoy hangtod sa Barangay San Vicente lungsod sa Gutalak sa Tercero Distrito ning probinsya. Kini pinaagi sa pagpahat og 38 milyones nga pondo sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy. Sa kasamtangan, gipreparar na ang maong karsada aron masugda na ang pagsemento niini. Lakib sab sa maong proyekto ang pagtukod og line ditch, slow protection ingon man pagbutang og mga tamburong. Matod ni former Barangay Kagawad Ruben Daga sa Barangay Matunoy, nga dako ang pagpasalamat sa mga lumulupyo sa maong kalambuan nga gipaabot sa administrasyon ni Governor Uy. Gipaambit niya nga gawas niini nakabenepisyo na ang katawhan sa Barangay Matunoy, sa lain pa nga mga dagkong proyekto sa probinsya ubos sa liderato ni Governor Uy nga Barangay Hall og covered court, ingon man nakadawat pud ang barangay og solar streetlights og jetmatic pumps gikan gihapon sa probinsya. Samtang nasayran nga nakabenepisyo pud sa programang Igbo ang mga mag-uuma sa maong barangay, din kini ayuda sa probinsya ilabi na karong panahon sa pandemya aron makabaton ang mga mag-uuma og dugang kapanginabuhian. Kung pasalamatan ang atong labaw nga magkagagahom, din siya mitagiyas tong kinabuhi nining tanan. Og ing manusab sa amo ang gobernador Roberto Y. Dako akong pagpasalamat nga diin among gipangandoy nga dakong kausaban sa among karsada sa niagi lisod kayo. So karon do na nami 3 kilometers road concreting. So daghang kay salamat dili lang sa maong karsada, do na may covered court, barangay hall, jetmatic, napod may solar. O ingon mo sab akong pasalamatan si Ma'am Bilin Tangoy sa iyang gihatag namo nga kabuhayan sa mga mag-uuma kon Igbo. So dako ang pagpasalamat sa mga mag-uuma nga din natabangan usab ang ilang kalisod. Uban sa amo ang ABC President, pinagi ni ABC Justin Kimbo, dako usab ang among pagpasalamat tungod sa iyang pagtabang dili lang sa among barangay. Nining 33 ka barangay ang among ABC President nagpaluyo uban sa suporta ni Ma'am Evelyn Tangoy o sa among gobernador Roberto Y. So daghang salamat og hinaot nga magpadayon ang inyong pagkamatinabangon sa tibuok 33 ka barangay dinhi sa among lungsod. Si Gutalak ABC President Justin Kimbo ang mipaabot pud sa iyang pagpasalamat sa walay puas nga pagsuporta sa kagamhanang probinsyal sa lungsod sa Gutalak, pinaagi sa pagpaabot og mga proyektong infrastruktura, lakip ubang mga serbisyo nga gikinahanglan sa katawhan. Gob, salamat kayo sa mga project nga naabot namo diri sa lungsod sa Gutalak, nga ikaw wa gyud magdumili og paghatag sa grasya sa Ginoo, pinaagi nga imo ning kitabangan ang among lungsod. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Bibiloni ana sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.